Miarangkada na ang SOCCKSARGEN Regional Athletic Association kon SRAA Meet 2025 nga gipahigayon sa Koronadal City karong adlawa, Marso Tres, 2025 hangtod sa Marso 8, 2025. Highlight sa opening ceremony ang parada sa mga delegado gikan sa 8 ka schools division ubos sa Rehiyon 12. Ginangkuban kini sa 4 ka syudad nga mao ang Kidapawan City, Karong City, Koronadal City ug General Santos City. Ug upat ka probinsya nga mao ang Cotabato, South Cotabato, Sultan Kudarat ug Sarangani Province. Giba na ba na ang anaa sa 767 ka mga delegado gikan sa Kidapawan City Schools Division ang misalmot sa tinuig nga padula. Gilangkuban kini sa 653 ka mga atleta gikan sa elementarya ug sekundarya, 105 ka mga coach ug delegating official ug siyam ka mga honorary official. Una nang giapod-apod sa City Government of Kidapawan ang mga athletes kit sa mga delegado sa niaging semana. Unod sa kit ang mga nag-unang panginahanglan sa mga atleta sama sa sapatos, towel, beddings ug official uniform nga adunay tatak nga Kidapawan Maynas. Nagsimbolo kini sa kusog, kahanas ug kaalam sa mga atletang Kidapawenyo. Gawas sa material nga butang, dugang pabaon usab sa lokal nga panggamhanan ang pag-ampo para sa kalampusan ug kaluwasan sa matag partisipante. Ang mga atleta nga mosalmot sa SRAA 2025 nagikan pa sa nagkadiiyang eskwelahan sa Kidapawan City nga makiktigi sa kahanas sa nagkalain-laing natad sa sports, batok sa mga estudyante sab nga lakip sa Rehiyon 12. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe!